Bueno, may mutay so lahat dos programas timbangan sa Katurugan. Welcome sa atong tulumanon. Alang sa mga katawhan diya nga nagasubaybay sa atong programa. Kumusta mo ng maayong buntag? Og diya po sa gawas sa nasod, diya sa California, Mr. and Mrs. Escuro Bago, maayong buntag diya. Diya sa ilang pa niya lugar karon gabi na. No, maayong gabi diya. Diya sa California, Mr. and Mrs. Escuro Bago. Ang ato usab nga walay paglubad nga supporter, sponsor sa itong programa sa timbangan sa Katarungan na kanunay nga nagasuporta labi na sa itong krusada o mga ginahimo dirigsoon diri sa Pilipinas. Salamat kayo. O may buntag, may hapon, may kadlawon, may udto diya sa gawasan nasod, dodebon sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Maayong buntag ninyong tanan. Kumusta mo, no? Iniigsoon nga kabuntagon. So, kini may gala mga issue nga tagaan pagdagad karong orasa. Kung may mga pangutana, i-chat lang kay ato ng tubagon sa ato igsoon nga programa karong orasa. Sa ato palibot panggala dili malalis nga nagsigid saka igsoon ang matod padeha mga palaliton labi na sa gasolina mga kaigsoona. O gibaw ta nga basta gani musaka na ang gasolina, usaka halos tanan igsoon nga mga palaliton. Mao na problema karon. Nga kung di gani undang may gala kining gubat sa gawasan nasod, mag-antos ang Pilipinas, mag-antos ang katawhan sa grabing kamahal. Liman karon nga panahon na ang gasolina ni abot ang hapin na uban 100 ang litro. Na uban si 90, 99 kang mahalan ni ang diesel kapinas gatos ang litro. Hinoon alang sa mga nagbasag Biblia, no? Alang sa mga nagbasag Biblia mga higala, dili na magita makurat anang pagkamahal kay gitagda ng ginandaan. Kung imong tanawon ang Ezekiel 12 matud ba nga sa katapusan nga mga adlaw, dili tugutan nga ang magpalit malipay. Apan di po tugutan nga ang negosyante mag-uol. Tagna nga ng daan. Gitagda daan sa itong Ginoo, gipabaw tadaan ng kaisunan nga matod pa diya muabot ang panahon sa katapusan nga mga adlaw ang magpalit di nagid malipay. Unya di po tugutan nga mag-uol ang negosyante. Tinuod mo gina. Kaya bisag unsa ka mahal igsuon sa pagliton, ang mga tao mopalit mo gina. Mopalit gina siya. Bisag pag maabot pa ng litro 200, mopalit gid ang tao. Nga naman kayo, masakyanan. Unya karon ang negosyante, kada palit nato, ginansyam gina sila. Di maging may tabong ani ginansya. Muna tagna siya daan. Muna giingon sa panultihon 2014 nga ang kumapalit kanunay magbagutbot, kanunay magbagulbol, kay taas ang presyo. Insakto na mga kaigsoon. Og kini og kana nga mga panghitabo, og kini panghitabo karos palibot. Mao na ni siya ang gisulti sa Ginoo. Diya sa Mateo 24, 1-3. Gitudlo sa mga apostoles ang Jerusalem nga syudad. Apan niingon ng Ginoo, nakita ba ninyo kining tanan? Moabot ang panahon nga wala unay may bilin nga pinatong sa bato nga di na kutumpagon. Sa diha nga mauni ang nabati sa mga apostoles. Nangutana ang mga apostoles bersikulo 3. Kanos aman kini mahitabo? Unsa man ang ilhanan sa imong pagbalik o sa pagkatapos sa kapanahunan. Mo nagi pangutanas mga apostoles. Kanos aman mahitabo Ginoo nga kining tanan nga mga building sa kalibutan mabungkag maguba ni. Unsa man ang ilhanan sa imong pagbalik. Kanos aman matapos ang kapanahunan. Tulo ka pangutana ang ipangutana sa mga apostoles ngadto ni Kristo. Apan ang atong Ginoo mitubag 4 ug 5. Magbantay kamo. Usa na, magbantay kamo. Kaysa dili pag kumubalik butong usa ang mga mini nga Kristo. Og daghan ang magdala sa akong ngalan. Mao na gitubag sa Ginoo primero. Sa ato pa sa di pa siya mobalik mga kaigsuonan mutungha usa ang mga tawo nga magpaka-Kristo. O kana natuman na karon. Pwede naghana karon mga founder sa mga reliyon nga magpailang Ginoo na sila.
Oh, kung ari ka igsuon ni Kibuloy, paila po siyang siya na Dios, siya ni appointed son. Aduna po'y ari po ka sa PBCM, PBMA, ang ilang mga founder, paila po nila nga mga Dios, Espiritu Santo. Oh, ang uban gani nga mga pundok, ilan ang himuong Dios si Rizal. Mao nang adunay mga Rizalian mga igsoon. Daghan. Daghan ang magdala sa kungalan ug naapay gipasunod ni Kristo. Makadugog ka mo gubat sa lain nga mga dapit. O bato ba diha? Ang nasod batok nasod, ginharian batok ginharian. Gutom, linog, kamatay, mauni ang ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Tanawa, di ba? Klaro kayo. Sige ng gubat, nasod batok nasod. Gutom. Kaya kung maggubat, gutom gina. Patay. Kana mga igalan, mauna siya ang gitawag ng mga ilhanan nga hapit na mo balik ang Ginoo. Unya napay laing ilhanan sa 2 Timoteo 3 bersikulo 4-5 nga ang mga tao ang ilang palabihon mauna ang kahilayan sa kalibutan, mauna ang kalipayan sa kalibutan. Tanawa ra karon mga kaigsunan ang palibot. Gamay ra ang moadtog simbahan, apan daghan ang moadtog bulangan. Sugalan puno, bulangan puno, maglinya pitinighana gyud, pero manimba gani gamay ra kayo. Minaw pulong si Ginoo gamay ra gyud, pero magdisko na gani pitinighana. Oh, ngani na pugin ibayad na gani. Mao na ang atong gipaabot, walay labot ang Pilipinas sa gubat, pero maipiktahan lang kita. Oh, ipiktahan ta. Matabatong uban ng ipungutana, Brad, bahala, mahal ang palit, basta naalay mapalit. Sakto masab. Oh. Kay 200 ang litro, 150 ang litro, basta naalang ang mga tao, mapalit man yun. Ang kulba, kung nagwa na kayo mapalit, sakto yan. Ang kulba, isugwa na kayo, buwan ay baligyang gasolina. Kaya mag-unsan na lang, no? Mao na nga sa ato igsoon nga pagtuon, mao na ni ang bantayanan magaigsunan, kay matod mo sa Biblia, Lucas 21:28, nga inigsugo nagkitabo ni mga butanga. Ihangad ang inyong ulo sa taas, iyahat ang inyong mga mata sa taas, kay ang inyong kaluwasan nakaduol na gyud. Mao na nga kanong panahon na magisunan, di na panahon sa gitawag nga babagay-bangay sa pangalagad sa Ginoo. Mao na giingon nga magtinuod ni gyud pangalagad sa Ginoo. Kay ngano man ang Ginoo hapit na mobalik. Kinahanglan kitay unang mobalik, kay kung maabta digsoon nga siya ang unang, si Kristo ang unang mobalik, wa na giti paglaom. Wa na ti paglaom. Mao na nga kinahanglan aware ta sa mga doktrina magigsunan, mga doktrina nga mga bakak kinahanglan masayod ta. Kay kung di ta masayod sa mga doktrinang bakak, musamot tag ka impierno mga higala. Maglisod pa sa panahon, kini atong gipuy-an karon pala kalibutan mga igsunan, apikin na magini. Mao na nga ato na lang siguroon itong pamangalagad si Ginoo. Oh, na niata sa paghisgot sa mga pagtulunan magigsunan nga dapat tatong masayran. Masayran na to ang mga patulunan nga bakak, may bawo tas patulunan nga tinuod. Pinangano, kay kung atong sundon ang mga doktrinang bakak, doktrina nga dili tinuod, kana igsuon mo na mohatod nato sa impierno. Usa magisulti sa Biblia, Zacarias 8:16, isulti ang tinuod ngadto sa imong isikatawo. Oh, sato pa ang tinuod mo isulti. Og daan ang gitagna igsuon sa Biblia sa buhat 20:28 nga Baingos 30:30, adunay mutungha nga mga maghuwali nga magasulti og mga binalitan. Dili tinuod ng mga sulti. Ila nang himuon aron ang tao madani nila. Gamiton gihapon ang Biblia mga kaigsunan. Oh, mura ba siyawa? Gamit gihapon ang Biblia. Gitintal ang Ginoo. Ingon na yawa ni ay bato buhatang paan. Ingon dayon ang yawa nga ambak. Hining habog nga mga habog gabungtod. Kay matud pa diha ang manulunda bitaw sapnayon kas mga tiil. Naam na Salmo 91. Gamit ang yawa isog bersikulo.
Mo na karon panahon na pod ang mga magwali sa gamit sa bersikulo. Unya kun di ta makatuon magigsunan akan si kita. O akan si ta nga naman ang bersikulo nga ang gamiton to isu nila unya iwalis mga tao. O nang mahibaw dapat mahibaw ta magigsunan. Kaya matod pa ni Kristo sa Marcos City, City 8, gawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang manggit pagkadoktrina, ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios gipalabi ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Kana magigsuunan mo na isulti ni Kristo. Nga daghan sa mga nagsimba karon nga dili madawat sa Ginoo. Nganon di man madawat sa Ginoo tungod kay ang ilang gidsunod nga sugo sa pagsimba dili sugo sa Dios, sugo sa tao. Ang ilang gisunod nga mga doktrina, mga pagtulunan, dili pagtulunan sa Ginoo, kundi pagtulunan nga hinimo lamang sa kaugalingon nga mga tao, kaugalingon sa hinimo lamang sa mga tao. Mo na lisod mga higala. Mo na nga duha ra maron adunay nagsimba sa tinuod nga Dios, na nagsimba, na magsimba karon nagsunod sa tinuod nga doktrina, na pwede nagsimba karon nagsunod sa ilang kaugalingon nga pagtulunan. Na basig matamurning lang ta mag-igsoon. Matamurning lang ta. Mo na nga dapat masayo ta. Karon kay doktrina man ang kinahanglan sa pag-ila, no, sa tinuod nga iglesia, dapat masayod ta. Unsa man di ay ang mga doktrina nga gitudlo sa tinuod nga iglesia para masabtan to bagayo. Daghan ang muangkon karon. Usa sa proud nga muangkon nga sila ang tinuod nga pundok, sila daw ang tinukod ni Kristo. Walay lain ang mga Roman Catholic. Sila gini muangkon. Mga CFD nga magawali. Sige gwali nga sila ang tinukod ni Kristo gamit ang mga referensya, referensya, polos referensya ang gamiton unya kay nasuwat ang Roman Catholic sa referensya. Namay nasuwat nga Roman Catholic sa referensya pero sa ako nag-iingon usa lang kapag angkon ang ilang gihimo nga sila mo'y tinukod gitukod ni Kristo. Na okay ra man ang mangangkon ta. Tanan igsuon nga mga referensya mabasa nga Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Naagi na sa mga history na encyclopedia mabasa. Pero kana igsuon nga mga author mga Katoliko po na. Kana nga mga magsusulat ila ra po ng mga kauban. Tinuod man ang encyclopedia pero diin man gikan og source ang encyclopedia. Gikan po na sa mga kaparian gisabit ra po sa encyclopedia. History. Na karon kay usa man nakakilid. Mabasa sa referensya ang mga ngalan Roman Catholic gitukod ni Kristo basa. Ang problema igsoon kay ang doktrina nga gitudlo nila nga kadaghanan nga may gipatuman sa mga tao dili mabasa sa Biblia. Kung mabasa ang imong ngalan nga relihiyon o pundok sa referensya, huwag ganun problema magabasa na. Kaya pwede magsuwat. Isulat nimo, example, isulat nimo Seventh Adventist. Sa referensya, nga tinukod ni Kristo. Isulat dito nga, sa Siniuba, tinukod ni Kristo. Isulat sa referensya, nga Roman Catholic, tinukod ni Kristo. Huwag ganun problema mga suwat sa referensya. Ang problema mag-isunan, ang mga doktrina wala masulat sa Biblia. Kana may problema. Kaya ang doktrina man basihan di man ang pangalan. Usa la kang ngalan sa silong sa langit nang gihatag maluwas ta wala lain. Mao ang ngalan ni Ginoong Hesus. Buhat 4 bersikulo 12. Wala na lain pangalan sa silong sa langit nang gihatag maluwas ta ang ngalan ni Ginoong Hesus. Pero kanang ngalan sa relihiyon, ngalan sa pundok katong giparehistro, dili gina bakaluwas na to. Ang importante magigsunan nga ang doktrina na record sa Biblia mao na importante ang gitudlo nga matuman nato. Dili itong ngalan sa itong pundok ng Kristo. Dili itong pangalan nga nasulat sa referensya. Kaya kung naari ka sa Biblia,
wala man nganli. So kay wala man nganli, ang importante dili ang pangalan, kundi ang doktrina. Matthew 16:18, sige ingon dito. Matod pa ni Kristo. Sultian ko ikaw nga ikaw maos Pedro, og sa ibabaw ni bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niyo. Nagtukod sa iglesia, mo nang walay ngalan. Mo na ka wala may ngalan magigsuunan, dili importante ang pangalan sa kaluwasan. Hinoon sa Diyos gobyerno, importante siya ang pangalan, kaya di sa rehistro kung ngalan. Ngadto ka sa gobyerno magparehistro ka, ngutanam sa mga lana. Pero sa kaluwasan magigsuunan, dili na importante ang pangalan sa relihiyon. Dili importante ang pangalan sa iglesia. Ngayon mong iparehistro, dili importante na. Ang importante, igsoon matod pa si Biblia, yung dito. Sa Pinanay 22:12, tanawa mo ano ko sili madugay. Sa pagdala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa, sumala sa binuhatan. Diris binuhatan importante. Sunod, doktrina. Importante ang atong binuhatan, importante pod ang atong mga pagtulunan kung doktrina. Nga naman kay mismo Kristo nagsulti nga ang inyong pagsimba dili nako dawaton. Kay kana ang inyong gituman kalagdaan nga hinimo lang magtao. O nga ni si Kristo nagwarning. Si Apostol Pablo nagsulti diri sa Kolosas. Giwarningan tadaan nga magbantay ta sa mga malipat-lipaton nga pagtulunan sa tao. Kolosas 2 versikulo 14. Lengon diriyo, bantayan ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagis filosofiya o sa malimbungon nga mga pagpatuo-tuo, sumala sa tawhanong kalagdaan nga ikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan og dili sumala ni Kristo. Paliman ka. Bantayan daw. Kanang mga patuo-tuo, mga doktrina nga hinimo og tao magsunan nga tawhanon lang kalagdaan. Kabantay mo, tawhanong kalagdaan, dili kalagdaan ni Kristo. Mao ni bantayanan. Na ang pangutana unsaon pag-ilan nato nga kana tawhanong kalagdaan. Unsaon pag-ilan kana ka Kristo ng kalagdaan. Pinaagi sa Biblia. Dili pinaagis mga libro, dili pinaagis referensya, may bawta. May balaan na to, nga kana nga kalagdaan, kana nga doktrina, tao ana ang gabuot, pinaagi lamang sa balaang kasulatan. Tanawon ko na to ning maayong balita Biblia. Kolosas 2:14. Matod pa diri. Kay gidawat man ninyo ang Ginoo, nga Ginoo si Kristo Jesus, pagkinabuhi kamo nga hiniusa kaniya nga nakagamot o nagabarog nga nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o mapasalamaton kanunay. Barugan tong gitudlo gyud, ha? Gitudlo ni Kristo magkaigsunan nga mga patulunan, dili kadtong patulunan nga hinimo rag tao. Naniata karon sa pagisgot sa mga doktrina nga tao ang gabuot. Para maklaro gid nato. Usa igsuon sa mga gitawag pagtulunan nagitudlo sa ato mga dagkong simbahan. Mao nga ang balaod sa Ginoo na pulo kasugo unsa na may lang itudlo matod pa nila wala na nakaron. Di na kinahanglan tumanon. Kay kana daw na pulo kasugo ang mutuman ana kadto lamang kuno nga naulipon sa Ehipto. Kadto lamang kuno mga Israel hanon, wa na kuno labot ang Kristohanon pagbantay na pulo kasugo. Kana mo ni bakak mong gison. Di gina tinuod. Nga way labot ang mga tao karon panahon na pagbantay na pulo kasugo. Kanang nagwali ana igsuon, isugo na siya wa. Kaya ang yawa gusto nga ang tao dili mutuman sa napulo kasugo. Mo ni pagbuot sa yawa. Kaya kung di mo tanawon ang Pinadayag 12 versikulo 17, ang yawa na suko sa mga tao nga nagtumag sugo. Suko ang yawa na. Nga kung ang tao magtumag na pulo kasugo, kung ang tao magtumad o mga sugo sa Ginoo, ang yawa masuko na.
kay dili ang yawa gusto nga ang tao mutuman og sugos Ginoo. Gusto ang yawa nga ang tao mulapas sa balaod sa Ginoo. Kay nahibaw ang yawa ang kun ang tao mulapas sa balaod sa Ginoo di sa maluwas nganuman kay ang sala mo gawas na resulta ang sala o ang sala bayad ang kamatayon. Mo nagiingon diri sa 1 Korinto 6 bersikulo 10. Gisulti diri igsoon nga matud pa sa mga Biblia nga walay manilapason sa balaod nga malangit. Mao nang yawa gusto gisa nga ang tao dili mo to magsugo. Ang yawa gusto nga mulapas gid ang tao sa balaod sa Ginoo kay para dili malangit, para dili maluwas magigsunan. Yara 1 Korinto 6 bersikulo 10. Oh, nagiingon diri. Walay manilapason sa balaod. Dili sila makasulod sa ginharian sa langit. Ang tanang manilapason sa balaod. Tala, liman ka na. Walay makasulod nga malapason sa balaod. Mo nang yawa, tuman tagsugo suko na. Kay gusto niya nga di mo tuman padaghan ang maimpirno. So ang tao mga igsuon, malaglag siya kung dili sa kabalo, kung makulagas kabalo. Usyas 4 bersikulo 6. Diha nga bersikulo may gala duha ka rason nga tao malaglag. So ang ano man, ang akong katawhan malaglag kay nakulangan sa kahibalo. Unsa nga kahibalo? Kahibalos Biblia. Dili kabalo ang sa kalibutan nga kahibalo. Kining pagkahibalo sa pulong sa Ginoo nga kung di ta ka hibaloan ni, di ta masayod sa pulong sa Ginoo, malaglag kita. Ikaduha, kaya nalimot sila sa kasuguan sa Ginoo. So duha lang karason diha nga malaglag ang tao. Wala mahibalos Biblia, wala ka mahibalo sa nasa Biblia. Unya, wa pud mo tumag sugo na unsaon pagkaluwasa. Mo na nga kining atong programa, sultian gyud mo nako. Unsa ang mga doktrina nga dili tinuod o unsa pod ang doktrinang tinuod niya number 1 ang tinuod nga doktrina may tungos pagsimba igsuon katong gisugos Ginoo. Unsa may gisugos Ginoo? Deuteronomio 16 bersikulo 8 og sa ikapitong adlaw panimba mo. Unsa mga adlaw ang tingsimba? Ikapitong adlaw. Nga kung atong tanawon igsuon ang ikapitong adlaw, mao na siya ang adlaw igapahulay. Mao nagiingon sa Biblia sa listaas mga pulong, adlaw igapahulay ang ikapitong adlaw semana Sabado. Sa ato pa ang tinuod nga adlaw sa pagsimba, adlaw Sabado, dili Domingo. Mao na pinakatinuod. Kaya ang Domingo magigsuonan sa kunang giingon, ang pagsimba sa adlaw Domingo mugna na sa Roman Catholic. Dili na siya mugna sa Ginoo. Dili na siya doktrina sa Ginoo nga pagsimba Domingo na. Kaya ang sa Ginoo nga pagtulunan, ang pagsimba Sabado, dili Domingo. Gisuwat na sa napulo ka sugo. Sa napulo ka sugo, Exodo 20, bersikulo 8, nag-ingon dito, santusa ang Sabado. Dili mabasa ka santusa ang Domingo. Sa doy bersyon. Nga karaang Biblia. Karong panahon na, ang gibutan dito, hinunduman nimo ang adlaw kapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Unom ka adlaw magkatrabaho ka. Og sa ikapitong adlaw ning gigahin nga pahulay alang sa atong Dios. Sa ato pa, ikapitong adlaw igpapahulay. Og ang Biblia nagsulti nga ang adlaw igpapahulay Sabado, dili Domingo. Unay pinakaklaro mga igsunan. Unya ang bersikulo 10 sa napulo ka sugo nagsulti dito nga ang ikapito ka adlaw ning igapahulay nga gigahin kanato alang sa atong Ginoo. Ato pa, kining adlaw Sabado mao ni siya ang adlaw sa pagpahulay, adlaw sa pagsimba para sa Ginoo. So kung Domingo ang pagsimba nimo, dili Sabado, kana nga pagsimba gigahin na para sa tao. Ug kana nga pagsimba nga Domingo nagpasidungog ta sa Roman Catholic Church. Kung dili ka membro sa Roman Catholic, apan Domingo ang pagsimba nimo, kana nga pagsimba, imong gipasidunggan ang Romano Katoliko. Dili ang Ginoo.
Pero kung Sabado ang pagsimba nimo, nagpasidungog kas Ginoo. Kay Sabado ang pagsimba, iya man as Ginoo. Pero kung Domingo ang pagsimba nimo, nagpasidungog ka sa Roman Catholic Church. Nakaron, kung Roman Catholic ka, asa pa ka nagpasidungog? Oh. Ang dili membro sa Roman Catholic nga ang pagsimba Domingo nagpasidungog sa Roman Catholic. Kay kanang Domingo balaod man sa Roman Catholic. Mo man nagiingon dito sa ilang Convert Catechism. Sa pahina 50. Nagsulti dito nga nganong gibantayan nato ang Domingo dili man ang Sabado. O sige ito ba gito? Gibantayan nato ang Domingo inay ang Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika Romana nagbalhin man sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo sa tuig 336 AD. Sa ato pa balaod na siya. So ang tanang Domingista igsoon nga nagsimba sa Domingo, nagpasidungog sila sa Roman Catholic Church. Og ang Roman Catholic po, nagpasidungog po ni Constantino, kasi Constantino may number 1 na. Sa istorya magigsunan, 321 AD, Marso 7, mo'y pagmugna sa gitawag nga unang pagbantay sa adlang Domingo, nga gipulihan nila ang Sabado ngadto sa Domingo, sa diha nga si Constantino nahimong emperor sa Roma, 321 AD. So sa may tabo sa pagsimba, mo nag-ingon ako nga ang adunay pagsimba nga dili dawaton sa Ginoo tungod kay ang ilang gisunod hinimo og tao. Na niya ang comparison. Ang Sabado hinimo sa atong Ginoo. Ang Domingo hinimo sa Roman Catholic. Asa magkampili ana? Nga kanang Domingo tao ra may nagbuot ana. Apan samtang ang Sabado ang Dios man may nagbuot. Kung naargod pag-ayaw magkaigsunan nga ang adlong Sabado gikulit nas papan nga bato. Ang adlong Sabado nga pagsimba gikulit na sa papan nga bato. Kay ang napulo kasugo gisulat na sa papan nga bato. O ang nagsulat ana ang Dios gamit ang tudlo sa Dios. Laliman ka, tudlo sa Ginoo gigamit ang gisulatan bato. Giingon dito, santusa ang adlong Sabado. Dios ang nagsulat, ang gisulatan bato. Isa magsugod dito pas kreasyon ng kaigsunan. Samtang ang Domingo nagsugod 321 AD. Ang nagsulat tao, ang gisulatan papel gamit ang ballpen. Wa, pwede layo ara kayo. So, mo na ang tinuod. Ang tinuod nga adlaw sa pagsimba dili Domingo kun dili Sabado. Sumalas Biblia ha. Di ginaingon nga bakak magsunan. Kay Biblia gina. Mo nang miingon ang uban mga si Ibli, tinuod ning Domingo kay mo'y adlaw sa pagkabanhaw. Dili gina mabasa. Kanang rason nila igsuon nga miingon nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw ang Ginoo sa Domingo. Dili na maoy rason, di na tinuod. Kay ngano di man tinuod, walay usa ka apostol nga nagsulti ana. Wa po'y mabasang bersikulos Biblia nga nag-ingon nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw ang Ginoong Domingo, mo nang Domingo na ang Sabado ato ng biyaan. Dili gyud na mabasa. Mga kaisunan. Mo nag-ingon ako nga adunay mga wali nga kaugalingon rang pagbuot sa tao apan walas Biblia. So kung di ta na magtuon ni makaingon mo tag tinuod puno kay wa na ba nang Ginoo giti paglaom. Wa gid problema. Sakto man na. Kung wala ang Ginoo mabanhaw, ang nangamatay dili pun mabanhaw. Una insakto. Apan ang dili insakto kanang muingon ta nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw Ginoo sa Domingo maunay bakak di na tinuod. Kay nga naman bisag usa ka bersikulo di ta kakita na sa Biblia. Walay bersikulong mabasa nga nag-ingon nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw ang Ginoong Domingo. Di na mabasa sa Biblia. Huna-huna arnas tao, sulter nas tao. Muna pinakatinuod. Kay kung sa diha nga kung Domingo ba ang pagsimba igsuon kay nabanhaw Ginoo, ngano man nga ang mga apostolis ang ilang pagsimba Sabado man di man Domingo. Sa diha nga ang Ginoo ni kayab sa langit, 31 AD nawa ang Ginoo may adto sa langit. Gibiyaan niya ang mga apostolis. Unya ang mga apostolis unsa mga lawang simba Domingo di man. Sabado may simbas mga apostolis.
Tanawar ko ng buhat 13. Ang buhat 13, bisa na nasulti na to. Buhat 13:42, niyang gipahayag. Mao ni siya ang buhat sa mga apostolis. Sa ito pa, tanan igsuon nila nga mga gibang buhat, na-record diri sa buhat. Oh, niya. Unsa ba ilang buhat sa mga apostolis? Unsa lawa ang simba nila? 13. Og sa pagpagula nila nga ni Pablo ug Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab pagsugilon kanila sunod adlaw igpapahulay. Oh, ilang wali igapahulay Sabado o nianhangyo sila nga usbo nila ang gisulti ni Pablo ug Bernabe sunod Sabado. Sama mabasa. Kini nga libro, kini Biblia. Mo ni karaan. Duay bersyon ni. Gitawag sa Paglatina Vulgata. Wala baligya ni karon. O sa ingon diri, atong basahon diri sa kanang libro sa buhat. Sa karaan ng Biblia magisunan. On Domingo magitigom nila. Klaro. Sumala igsuon sa mga bersikulo sa Biblia. Buhat 13. 42 paingon sa 44. Ya, basa ta ha? Parang ba? Wala baligya ni ron. Talagsarang kakupot ang Biblia ha? O, niya. Buhat 13:42. Kay matod pa nila, human na banhaw ang Ginoo ang pagsimba daw Domingo na. Ya, mga apostolis og diha sa ilang pagpanggula. Sila mihangyo nga manultin unta kanila sunod Sabado ning mga pulunga. Hangyo sila nga kanang imong giwali sunod Sabado usba na po nagwali. Nganong wala miingon nga sunod Domingo? Kung naapay Domingo nga tigom sa mga tao sa anong panahon, nganong wala miingon nga kanang imong giwali ba sunod Domingo usba po na? Dili kanang imong giwali, kanang imong gisulti usba na sunod Sabado. Sabado malagi. Og sa sunod Sabado, hapit ang tibuok syudad ni miadto pagpaminaw sa pulong sa Dios. Manawara. Sabado ang tigom, walay Domingo magsunod. Walay Domingo nga pagsimba sa panos mga apostolis. Sabado ang pagsimba. Naay tigom o Domingo. Apan dili tigom aron sa pagsimba. Walo lang ka bersikulo hisgot og Domingo magisunan. Apa ni anang 8 ka bersikulo, way mabasa na to nga adunay pagsimba nga gihimo sa mga apostoles niya ng adlaw Domingo. Dita kabasa na. Kanay nga sa ingon sa Juan 20:19. Nga ang mga apostoles human sa pagkabanhaw og ang mga apostoles nagtigom sa adlaw Domingo tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Nagtigom ang mga apostoles dito sa balay adlaw tong Domingo. Kaya nga naman, nahadlok sila sa mga Hudiyo. Wala sila magtigom kaya magsimba sila. Sa ako nagiingon magigsunan. Mahurot na lagbasa sa mga CFD o sa mga Domingista ang Biblia. Walay usa ka bersikulo nga nag-ingon nga ang Domingo gisugo sa Ginoo ingon nga adlaw sa pagsimba. Walay mabasa na. Kung walay mabasa iso mo ni gitudlo. Gitudlo nila ang sayop nga pagsimba. Sayop nga doktrina. Imbis ka Sabado ang tinuod, ilang gitudlog Domingo. O niya ang author, ang original ni ini nga pagbalaod igsuon nga Domingo na ang pagsimba mao ang Roman Catholic Church. Ang original nga Sabado ang pagsimba mao ang Dios. Kaya dito nagsugod sa tanaman sa Eden magsunan. Human og himo sa Ginoo sa kalibutan unom ka adlaw, ikapito ni pahulay ang Ginoo. Ikapitong adlaw ni pahulay ang Dios sa ikapitong adlaw nga mao ang adlaw Sabado. Sunod nga doktrina gitudlo magsunan nga dili tinuod. Ana to klarohon gid. Kanang ilang gitudlo mga igsuon nga maluwas ang tao kung pangajian siya. Was Biblia na.
walay mabasang bersikulo nga ang patay pangadjian malangit. Ngani ang pagpangadji gisaway ni Kristo. Mateo 23:14. Alaot kamo mga eskriba o mga parisyo, mga maot, gisubad ninyo ang kwarta sa babaeng balo. Aron sa pagtabon-tabon niini, naghimo kamog tag-as nga mga pangadji. Busa inyo rang mahiaguman ang labi pagkabugat nga hukom sa silot. Gisaway na ni Kristo ang pagpangadji mga kaigsunan. Nga usa ka pangwarta. Ang pagpangadji daw, pangwarta na siya. Na maingon na ba ng mga si Ibde nga kini kuno sa badista kusog mga warta kay sige lagwalig ikapulo. Na ay inyong doktrina. Na amoy doktrina nga gisultis Ginoo nga pangwarta. Unsa man kanang pagpangadji mo ni pangwarta. Kang Kristo man na. Ingos Kristo, gisubad ninyo ang kwarta sa babaeng balo aron sa pagtabon-tabon niini naghimo kamog tag-as nga mga pangadji. Busa inyo rang mahiaguman ang labi pagkabugat nga hukom sa silot. Muna'y atong bantayan mga igsuon. Sa Biblia may igala 2 Corinto 5:10, hukman ta sumala sa atong kaugalingon nga binuhatan. Maluwas ang tao, basihan ang binuhatan. Dili basihan ang pangadji. O kanang pagpangadji, doktrina lang sa Roman Katolik. Unya, giparisan og purgatorio. Ang purgatorio, wa sa Biblia. Doktrina rana sa Roman Katolik ang purgatorio. Muna pinagkatinuod. Naghimo silang doktrina nga daghan ang maimpirno. Unsa man doktrinaha, purgatorio og pangadji. Kini, mo ni daghan ang tao maimpirno ani. Ganun daghan man, magsalig ang tao. Magsalig ang tao nga bahalag mula pa sa balaod, bahalag magubog-hubog ko, bahalag mula pas ko sa mga sugos Ginoo. Oh, bahalag nga matay ko sa pagkapalahubog, pagkasugarol. Why problema na inangano kay naa sila doktrina nga maluwas sila kung pangadjian. Di kumpiyansa ang tao iyon. Kumpiyansa. Dabi ka di man tinuod. O dili man tinuod nga ang tao maluwas kung pangadjian. So daghan ang maimpirno. Nga nagiingon ako nga adunay mga doktrina mahigala nga dili panglangit kun dili doktrina para pa impirno. Mo na pinagkatinuod. Wala pa sa Biblia, gitudlo pa, gisaway na ni Kristo ang pangadji, pero gihimong doktrina. Unya ibig gisaway na gitudlo ni noon nga mao'y makaluwas kung pangadjian. Mao na mga bakak nga pagtulunan mga kaigsunan. Magbantay kita na. Mao giingos pa. Kolosas 2:8. Bantay ninyo ang mga doktrina, pagtulunan, nagihimo sa mga tao. Kay mao ni siya ang makalaglag nato kundi ta kabantay. So ingon ana. Usa pa gyud ang mga doktrina nga dili tinuod. Magitudlo sa mga dagkong simbahan karon. Kanang puya bunyagan. Wa na si Biblia. Mahurot na nagbasa nila ang Biblia, wala gay usa ka bersikulo nga adunay puya nga ibunyagan. Di gina mabasa, mga kaigsunan. Di na mabasa. Sagusaon pa. O niya, di po mabasa kanang bunyag nga wisik-wisik. Hinimo gyapon na sa Roman Katolik kanang bunyag nga wisik-wisik o kanang bunyag sa batang gamay, puya, hinimo rana sa tao, mga kaigsunan. Wala may nagbautismo og puya sa mga apostolis. Wala po naggamit og bunyag nga wisik-wisik sa Biblia. Pulos man na immersyon. Ang lawas ilubong sa tubig. Muna na sa Biblia mahigala nga gitawag siya baptiso. Sa bagong tugon, baptiso man na. Kay Griego ang pinulungan. O ang baptiso nagkahulugan to dip into, or to immerse or to dip into water. Sa ato pa, ang atong lawas, ilubong ilawom sa tubig. Monay, gigamit nila igsoon. Kadaghan diya sa Biblia. Tayo Yunoko silang Pilipin na bunyag. At to suba, Juan Bautista nga mo'y author sa bautismo. Dito suba sa Jordan. Gamit. Nakaroon kung wisi-wisi pa ilang gipanggamit, di na mga tusuba, oy.
Anak nas kwarto, balay. So walay nag-perform na nga mga apostoles nga ang bunyag wisik-wisik o ang bunyagan puya nga bata. Wala nas Biblia mga higala. Ang naas Biblia, dagko na ang bunyagan. Tungod kay adunay gitawag nga kwalifikasyon o pamaagi kung kinsa ang bunyagan. Ari ka sa Marcos 1 versikulo 5 nagsulti diha. Gibunyagan sila, human sila makasugid sa ilang mga sala. Wala mo sugid ni Juan. Nagampo sila, gisugid sa Ginoo, gibunyagan. So ang bunyagan kadtong kabalo na ug unsa sala, kadtong kabalo na musugid. Sunod, kadtong mudawat sa pulos Ginoo, buhat 2:41. Kadtong midawat sa mensahe. Na ba di mudawat patanggamay puya. Nga inigwali ana di mo na minaw. Makadungog na pero di kasabot. Mateo 28 19:20, kadtong mga tao nga bunyagan kadtong nakatuon as pulong sa Ginoo, kadtong kabalo na mutuman og sugo mo ni bunyagan. Dili ka pasar ani ang puya nga bata mga kaigsunan. Mao na nga ang gitudlos Biblia, ang bunyagan kadtong makasabot na ug ang paagis bunyag immersyon. Mao na ang naas Biblia. Kanang bunyag wisik-wisik, kanang bunyag ang batang gamay puya bunyagan, hinimo lang na sa Roman Catholic, dili na hinimo sa Ginoo. Mo na pinakaklaro. Laing doktrina igsuon nga tao ra ang nagbuot. Kanang ingon nga ang baboy ipakaon na. Tao ra kin ang gabuot na. Walay Dios nagsulti nga ang baboy hinlo og ipakaon na. Ang Dios mismo nagsulti nga hugaw na, dili ipakaon. Apan ang doktrina sa tao, ipakaon na kuno kay hinlo na. Unya mutana ta, usa may gihinlo, pinaagi kuno sa kamatayon ni Kristo. Hinlo na ang mga mananap. Wa gyud labot igsuon ang mananap nga mahugaw sa kamatayon ni Kristo, way labot. Kay si Kristo namatay sa mga sala sa mga tao. Dili kay sa mga hugang mananap. Apan himuon nila igsuon ng gitawag nga doktrina para mukaon gid sila. Bisag kung saog basa ang Biblia, walay mabasa nga ang baboy ipakaon na kay hinlo na. Wala. Mao na pinakaklaro mga kaigsuonan nga dapat natong hunaon-naon pag-ayo nga mga doktrina nga hinimog tawo. Sunod, kanang doktrina nga pwede mo inom maiso magkahubog nga ilimnon. Kanang doktrina nga pwede ka manigrilyo, pwede ka magubog-hubog, pwede ka manugal, okihan ra ka ana. Dili na sa Biblia mga kaigsuonan. Ang Biblia klaro nagsulti dito, Mahukom 13:4, ayaw pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Pero subok minahon, malandungon nga ang ilang magkaparian nagtudlo pagyud nga manginom o makahubog nga ilimnon. Klaro man dili man na pagdaot kay giwara-wara ni Gitgano Tumber, gisulti ba ni Gitgano nga kana si Kristo kuno naghimo ganigbiyat o naghimo bino tinadya pa kani kining ila kuno ginagmay ra kay tilyara. Gitudlo ang mga tao, tudloan ang mga tao pag inom maghubog ilimnon. Kay matubang Gitgano, mingaw kuno ang kasal kung way inom, laliman ka na asa ka na manangkong. Wala si Biblia ra. Kaya ang nasa Biblia dili ka pa inom sa makahubog nga ilimnon. Pero sa ilang doktrina, diukihan nila nga manginom o maghubog ng ilim nun. So, bikil na kayo. Mga igsoon. Muna nga nining kabuntagon atong gipanginaot na kining atong pagtuon karon naon tay makuha ba nga. Napatay panahon. Pag reforma sa kagalingon, pagtuman og sugos Ginoo, kay ang tanan nga moadtog langit ang tanang matinumanon sa balaod sa Ginoo. Ang tanang moadtog impierno ang tanang manilapason sa balaod sa Ginoo. Maura gina mga igsoon. Duha ra ka pundok ba ang mahibilin sa tapusan mga adlaw. Pundok sa matarong o pundok sa mga dautan. Ang pundok sa dautan mao silang wala magtumag sugo. Ang pundok sa matarong mao silang nagtumag sugo sa Ginoo. Nara diha mga igsoon. Ang nagtumag sugo iyas Ginoo, ang naglapas og balaod iyas yawa. Ang pangutana igsoon asa man tay ganahan. Kung ganahan ta nga atong Ginoo mo atong Dios, tumantag balaod sa Ginoo. Pero ganahan ta atong Dios yawa, ahola lapas og balaod sa Ginoo. Apan sutian ta migsoon nga dili lalim ang impierno. Nganuman, ang itambog sa impierno
tibuok lawa sa tao. Ang itambog sa impyerno, buhi nga tao. Mao na nga muhilak o mukagot ang ngipon. Ang moadto pug langit, buhi pud nga tao. Mao na ang hindi kabuntagon magisunas itong pagtuon. Salamat kas panahon. Alang sa itong mga viewers, mga Adventista, ay mo kalimot sa pag-share itong live. No? Sa atong mga parinti, mga barkada, mga hikaila, aron daghan ang masayod sa tinuod nga pagtulunan o tinuod nga doktrina nga dapat natong sundon. Mag-ambot as pagtapos. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat ining kabuntagon. Salamat sa mga panahon na kaya mo kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalayin ni Ginoo ang mga tauhan nga naminaw og nagtan-aw. Nga masabtan nila ang tinuod nga pagtulunan. Aron sa malabot nga panahon maangko na mo ang kaluwasan sa imong pagpadayag, makahimo kami sa paguban kanimo sa wala ni katapusan. Pasayloa kami sa among mga sala. Ang magisalig pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas amin. Bono sa ngalas timbangan sa katulungan ako si Brother John de la Pinyang kaninyo nga magbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katauhan. Nagasalamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personalan.